Basag kotse modus, nakabiktima sa Plaridel, Misamis Occidental ug initaw sa Misamis Oriental. Sospek gamihimo sa krimen, padayong ginapangita sa Police Regional Office 10. Busa Cagayan de Oro City Police, nanawagan sab sa mga motorista nga likayan ang pagbilin og mga importanteng butang sulod sa mga sakyanan. Ani ang report ni Cyril Chavez. Adlawng Domingo, pasado alas 9 sa buntag, nakurat ang mga tag-iya sa duha ka mga sakyanan nga nakaparada sa Purok 2, Southern Poblasyon sa Plaridel, Misamis Occidental. Human na abtan na lamang nga buak na ang mga samin sa ilang sakyanan. Kita ang mga buak na samin sa mong mga sakyanan nga naablihan na ang pultahan ug wala na ang ilang mga kaptangan sama sa pitaka ug mga bag nga adunay kwarta, laptop, ATMs ug uban pa. Sa susamang adlaw, pasado alas 2 sa hapon, nataho sab ang susamang insidente sa barangay Gimangpang sa Initaw, Misamis Oriental kung asa napalgan ang usa ka sakyanan nga nabuak na ang samin ug nawala na ang kwarta, ATMs ug uban pang kabtangan sa tag-iya niini. Sigon sa Pro-10, among mga krimen kabahin sa basag kotse modus nga ilang ginamonitor. Sa ato ang pagkadakog investigation, kabahin ni ini ato ang na-identify no ang maong sospechado ug ato ang nakita dito nga kini siya ang iyahang modus nakasakay kini siya motorsiklo ug along the way sa iyahang pag-travel kung aduna siya makita nga mga unattended or mga parked vehicle no sa kadalanan gakapangita na siya opportunity. Tungod sab sa mga panghitabo, nanawagan karon ang Cagayan de Oro City Police Office sa katawhan sa syudad nga magdoble amping sa ilang mga kabtangan, labi na katong nagabilin lang sa ilang mga sakyanan. Maglisod gid kita tungod kay diretso man nila ma-open. Paspas ang lihok niini nga mga suspetsado. Usa dili nato pasagdan nga makapenetrate sila sa Cagayan de Oro mismo. Hinoon sa kasamtangan, wala pa'y na biktima sa syudad. Butang nga ginalikian sa Kokpo. Apan, ugaling mabiktima, hangyo nila nga gilayon manawag og pulis aron masulbad kini. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.